Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese of Osamis. Sa ngalan sa itong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi ug sa kaupungan sa Tibuok Kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagkumalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Pangigsuon ni Kristo adlaw karon nga Sabado, November 23. Ug anaa kita sa ikakatlo-ag-tulo nga semana sulod sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Ug hapit na gid mahuman ang ato bitawng kalendaryo sa simbahan. Hapit na maman ang usa ka siklo sa panahon sa atong simbahan. Gani ugma adlawng Domingo at umang pagasalugon ang Domingo sa Kristong Hari. Kini nagsignal man kanato nga sa Domingo sa Kristong Hari matapos ang ordinaryo nga panahon sa atong simbahan, matapos ang usa ka siklo sa atong simbahan. Ug dining adlaw nga Sabado, akong pagtimbaya sa tanan ginatong mga suking tigpaminaw nga naminaw diya sa AM 657 sa FM 100.7 ug sa tanan nga nagasunod sa atoa nga Facebook page sa DXDD. Kung hindi usab nga adlaw nga Sabado, akong pagtimbaya sa tanan yun nga nagasaulog silang birthdays, nagasulog sa ilang anniversaries. Ilang nagayod kang Reverend Father Marvin Osmeña na karon nagasaulog sa iya ang priestly ordination anniversary. Siya giordinahan sa pagkapari niadtong November 23 sa tuig 1996. So alang kang Father Marvin Osmeña, siya ang kasamtangang bursar sa St. Mary's Theologate nga naa diha nahimutang sa Gango, Dakbayan sa Osamis. Usab siya ang director sa Social Action Ministry dinhi sa tong Archdiocese. Kang Father Marvin Osmeña, happy priestly ordination anniversary kanimo. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga kaparian nga karon anaa nahimutang or anaa na-assign diya sa atong seminaryo diya sa St. John Paul II College Seminary. Nagipanguluhan sa ilang rektor si Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., usab si Reverend Father Sir Minard Pangilinan, si Reverend Father Mario Magcanam ug si Reverend Father Zaki Montefalcon. Sila mao ang mga formators nga anaa na-assign diya sa ato ang St. John Paul II College Seminary. Usab sa mga formators nga na-assign diya sa ato ang St. Mary's Theologate nga gipanguluhan sa atong rector si Reverend Monsignor Joel Monte de Ramos, si Father Dudsky, si Father Marvin Osmeña, si Father Walter Patian ug si Father Belstar Idyang. Si Father Dudsky day ang yang tinod ngalan Father Crescenciano Suarin. So silang lima. So sa akong pagtimbaya sa tanan nato nga mga formators nga na-assign sa to ang college seminary, ang St. John Paul II College Seminary, ug usab ang na-assign diya sa to ang St. Mary's Theologate nga anahimutang sa Gango, Dakbayan sa Osamis. May igsod na ni adlaw nga Sabado ang atong ebanghelyo atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. May mga Saduseyo nga may duol kay Jesus. Kini sila mao ang nag-ingon ang mga patay dili mabanhaw. Nangutanan sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balawd alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang gisuon niadtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan naminyo o namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babayi o nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ng babayi mao'y namatay. Karon sa adlaw nga banhawon na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki o babayi niining panahona magminyuay, apan ang mga lalaki o babayi nga banhawon ug magkinabuhi sa umabot nga panahon dili na magminyuay.
Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitin-aw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay may tungod sa sampinit nga nagdilaab, nagisgot siya may tungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo o wala na sila manghas pagpangutana kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Magigsun usbon ko nga nining adlaw nga Sabado, November 23 sa tuig 2024. Ang atong Ebanghelyo atong ikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas unya kapitulo 20 versikulo 27 hangtod sa 40 diin atong nadungog ang usa ka pangutana nga gi-raise sa mga Saduceo ngadtong Hesus. Ang pangutana mahitungod sa usa ka balaod ni Moises, ang balaod nga kung ang mga managsuon o ang usa ka babayi makaminyo sa usa ka lalaki nya kung mamatay ang lalaki nga wala sila anak nya kung ang usa ka katong iyang giminyuan nga namatay na igsuon, so automatic matod sa balaod ni Moises kanang gitawag nila the law of levirate marriage, ang iyang igsuon na itong lalaki nga namatay, maoy mo assume, maoy mahimong bana sa katong babaye. Sanglit ang iyang magulang, wala man siya naminyo sila, apan wala sila nagbilin og anak. So, automatic nga i-assume sa lalaki. Katong lalaki usab, kung mamatay usab siya, nga wala po sila nagbilig anak, ang iyang pong igsukong nasa igsoon, siya po ang mahimong bana sa maong babaye. Sa mao nagitawag nila the law of levirate marriage nga kinahanglan nga kanabitaw i-assume siya kung wala nagbilig anak tungod kay kung ang katong lalaki nga naminyo sa usa ka bahay pero namatay ang lalaki nga wala nagbilin og anak, wala sila ng anak, unya katong lalaki na siya igsuon, so katong igsuon mo assume sa babaye isip mahimong asawa aron nga maghatag gid sila og anak in honor sa katong unang banat sa lalaki nga mao ang magulang sa in honor sa unang bana sa babaye nga mao usab ang magulang sa lalaki. Kinahanglan nga magkaanak in honor adto niya. So mao na ang law of levirate marriage sa mga Hudiyo base usab sa balaod ni Moises. Apan ang question diri mga igsoon dili man sa question sa kaminyuon. Ang question diri kung atong basahon bitong ang Ebanghelyo, ang issue diri dili man ang issue sa kaminyoon. Ang issue diri maguyod ang pagkabanhaw sa tawo or kining gitawag nato the resurrection of man ug sa about usab sa kinabuhing dayon. Nga naman, una gyud natong bantayan mo ni sa Ebanghelyo kinsa man ang nangutana kang Hesus? Ang mga Saduceo. Nya gipaklaro diri kang mga Saduceo wala sila nagtuo og pagkabanhaw, dili pareha sa mga Pariseo. Kaya mga Pariseo nagtuo man sila pagkabanhaw, pero ang mga Saduceo wala sila nagtuo og pagkabanhaw. Pero tan-awa, bisag wala sila nagtuo og pagkabanhaw, nangutana sila kang Hesus. Mahitungod sa katong balaod ni Moises, sa katapusan sa pagsulti niingon sila, karon sa adlaw nga banhawon na ang mga patay, tungod kay namatay man ang pito ka nagsuon nga wala gid sila anak. Unya ang babae usab namatay. Nang miingon ang mga Saduceo kay Hesus nga kung moabot na daw ang adlaw nga banhawon ang mga patay, kinsa mang asawa katong bayhana nga naminyo man siya sa pito, unya walay anak. Pero katingalaan kini nga pautana sa mga Saduceo. Nga naman kay sa kuno ginaingon nga ang mga Saduceo wala sila nagtuog pagkabanhaw. Unya diri inang gipautana sa Hesus nga kung moabot na ang panahon nga banhawon ang mga patay, which is contradictory sa ila nga kanibitong kontradiktory sa ilaang pagtulunan, sa ilang pagtuo. Kaya ang mga Saduceo, wala sila nagtuo o pagkabanhaw. Pero, ang ilang pangutana about sa adlaw diin pagabanhawon ang mga minatay. So, munang nakaingon ko nga ang issue diri, dili man ang kaminyoon. Ang issue diri, kanang pagtuo, kung mabanhaw bagyod ang mga minatay, kanang pagtuo sa resurrection of the dead, kanang pagtuo sa kinabuhing dayon after ang tawo mamatay. Nya mas gipaklaro pag gini siya nga kanang bitong concern or issue
sa tubag ni Jesus. Ang tubag ni Jesus may nga kuana naagi kinabuhing dayon. Naagi kinabuhing dayon kay inighuman ang mga tawo nining panahon na magminyuay, pero ang mga anak sa kinabuhing dayon dili na sila magminyuay. Kay susama naman sila sa mga anghel nga dili na sila mamatay. Unya sa laing bahin pa gyud ning sumpay pa gyud si Jesus niadto sa datian ni Moises didto sa nagdilaab nga kuan sampinit nga ang gingon nito nga si ang Dios nga nakigistorya kang Moises, Dios sa buhi, dili siya Dios sa mga patay. So you see, usbon ko ang issue diri dili issue sa kaminyoon. Ang issue diri issue sa pagtulunan sa kung naa bagi kinabuhing dayon, issue sa pagtulunan kung mabanhaw bagi ang mga minatay, issue sa pagtulunan kung naa gitawag nga the resurrection of the dead. Kay ang nangutana kang Hesus mga Saduceo nga wala sila nagtuo sa kana betawng kinabuhing dayon, wala sila nagtuo sa resurrection of the dead. Kaya alang kanila kung patay na, patay na. Pero gitudlo ni Jesus, gitubag ni Jesus sila nga dili kay ang mga anak sa Dios inighuman nilang patay. Kung sila mamatay, dili naman sila mamatay og otro kay pagabanhawon man sila pagabanhawon sila o dili na sila magminyuay susama naman sila sa anghel nga dili na sila mamatay. So usbon ko mo igsuon ang pinakapunto diri mao gayon nga naagid di ay ginatatawag nato og the resurrection of the dead. Kani klaro kayo mga pagtulunan ni Jesus. Iya ang gi-refute ang mga Saduceo nga wala nagtuo sa resurrection of the dead. Mao ni naagi resurrection of the dead, naagi life after death. Sa atong pagtulunan nga ang kinabuhi kung mabot ang kamatayon dili man matapos ang kinabuhi, mausab ang kinabuhi. So naagi life after death na ikausbanan sa kinabuhi human sa kamatayon. So kung mao ni ang gipaklaro sa itong ebanghelyo nga nay life after death, nga nay resurrection of the dead, nga naman nga kanibito siya nga pagbasa, gibutang man ni siya sa katapusang semana sa panahon sa simbahan. Katapusang semana sa siklo sa simbahan. Tungod kay gipahinumduman kita nga susama nga matapos ang panahon, nga matapos ang siklo, nga matapos ang kalendaryo sa atong simbahan. Kita sa gipahinuman nga matapos ang atong kinabuhi. Pero dili angay mag-uol kay pagabanhawon man kita sa Dios. Dili angay mag-uol kay na may life after death. Dili ta mag-uol kay na may resurrection of the dead. Kay sa alang sa tua, diha sa kamatayon, ang kinabuhi dili man sa matapos. Kung mamatay mo sa katawo, ang iyang kinabuhi wala na undang na, wala na yun. Kay ang sa alang sa tua, ang kamatayon does not mean the cessation of existence. Alang sa tua, ang kamatayon wala nagpasabot og the cessation of life. No. Sa atong pagtulunan nga ang kinabuhi mausab apan dili matapos nga nung mausab sa atong ebanghelyo gipaklaro nga naay resurrection of the dead. Now karon kung mao ni siyang punto nga igsuon, unsa may itong mabalon niini? Ingon si Saint Ambrose nga ang atoa daw kinabuhi ang pagabanhaw kuno ni Kristo mausab ang atong pagabanhaw. Ang kinabuhi ni Kristo mausab ang atong kinabuhi. Ug ang kamatayon ni Kristo mausab ang atong kamatayon. Ug ang iyang pagkabanhaw mausab ang atong pagkabanhaw. Sa atong istorya ang atong kinabuhi modeled after the life of Christ nga siya nga siya nabuhi, ang iyang kinabuhi mao atong kinabuhi, ang iyang kamatayon mao ang atong kamatayon, ug ang iyang pagkabanhaw mausab ang atong pagkabanhaw. So ang atong kinabuhi modeled after the life of Christ. Kung mao kini ang ingon ni Saint Ambrose, si San Ambrosio sa ka santos nga nahimong obispo sa Milan, unya siya pud ang nagbunyag kang San Agustin, no? Si San Ambrosio famous kini sa nga santos, unya siya pud ang nagbunyag kang San Agustin. Ingon siya nga atong kinabuhi, ang kinabuhi ni Kristo atong kinabuhi, ang kamatayon ni Kristo atong kamatayon, pero ang atong ang pagkabanhaw ni Kristo ato usab nga pagkabanhaw.
So, ang ato rin kinabuhi, modeled after Christ. So, kung mao kini, magkinabuhi ta nga usa ka kinabuhi nga patterned or modeled after Christ. Usa ka kinabuhi nga ang modelo sa atong kinabuhi mao gayud si Kristo. Nanindot kayo kay dining paghihaman nga kung matapos natong kinabuhi, nga kung lantawon ang atong kinabuhi, kung modeled ba kini sa kinabuhi ni Kristo, well, pagabanhawon ta, inig abot sa panahon nga pagabanhawon ang mga patay. Nya, kani, nindot ka na ito nga siya nga pamalandungan mga igsuon. Kaya nga itong kinabuhi diri sa kalibutan matapos maginis siya. Pero nindot unta, na kung matapos na nga itong kinabuhi sa kalibutan, o na maabot na ang adlaw nga pagabanhawon ang mga patay, kay kana betang kamatuoran magina base sa atong ebanghelyo karon na ang mga patay pagabanhawon magid siya. Nga kung maabot ang panahon nga kita uta pagabanhawon, nindot kayo tagamtamon kung nianang panahon na kita makig-uban og balik sa atong Ginoo. Kana bang kung patay na ta, nya hukman tas Dios, ang hukom mo ta kanato makig-uban sa Ginoo. Mao na gid akong giingon sama sa giingon ni San Ambrosio nga atong puyan atong kinabuhi modeled after Christ. Kay kung atong kinabuhi susama sa kinabuhi ni Kristo, kita gayud pagabanhawon gid ta unya kana bitawng imbitahon gid ta sa atong Ginoo nga mosulod sa iya ang gingharian. Ikaduha, nga samtang buhi pa ta atong gamiton na atong kinabuhi diya sa paghigugma, diya sa pagpasaylo, diya sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Ilabra gyud diya sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa atong isikatawo. Kay matod ra ba ni Santa Teresa sa Calcutta, kita kuno hukman man tas Ginoo gyud. Pero hukman tas Ginoo dili sa atong mga naabot sa kinabuhi. Hukman tas Ginoo dili binase sa lugar nga atong naabtan. Hukman tas Ginoo dili binase sa lugar nga atong nadtuan or napasyalan. Hukman tas Ginoo dili pinagi sa mga titulo nga atong naangkon, dili pinagi sa mga sakinan nga atong napalit, sa mga yuta nga atong napalit, sa mga balay nga atong natukod. Well, importante ni siya, pero hukman tas Ginoo dili pinagi niini. Ingon sa si Santa Teresa sa Calcutta nga hukman tas Ginoo diha sa kung giunsa nato paghigugma ang atong isig katawo. So mo ni mga igsoon ko na ni Kristo nga naay kinabuhi after death, naay resurrection of the dead. Pero kini muagi una og paghukom di adisert pagabanhawon ang mga patay. Hindot kaayo nga kita unta kung moabot ang panahon nga kita pagabanhawon sa Ginoo matapos nato kinabuhi, nito unta nga ang hukom kanato makig-uban gyud sa Dios. Sa unsang paagi, ingon si San Ambrosio, we should pattern our life after the life of Christ. Ingon si Santa Teresita nga hukman ta dili diha sa mga butang nga atong nakabot, sa mga lugar nga atong naabot, apan diha sa giunsa nato pagpaambit ang atong gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa atong isig katawo. Kana gid mga igsoon, atong dumdumon kanunay aron nga sa katapusan sang litsyur man ang kabanhawan sa mga patay, kita usab hinaot unta nga pagabanhawon sa atong Ginoo. Mga igsoon, dili na kukutob sa akong pagumalandong karong adlaw. Dili nato kalimtan nga ang pulong sa Ginoo angay gyud atong pamalandungan, angay nga paminawon ug angay gayud nga paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan gid kayo ang tawo nga maningkamot nga magpuyo sa kinabuhi ni Kristo o maningkamot nga magpuyo sa mga pulong sa Dios. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa ating bunga siya gayud muhatag og maayong bunga. Igsuon sa sulod na usab na higayon sa atong pagpumalandong nining ebanghelyo. Apan sa dili pa day ko muhatag sa katapusang panalangin karon ding adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Columbano. Mao ang patron sa mga missionary, sa mga member sa Missionary Society of Saint Columban. So karon fiesta sa patron sa Missionary Society of Saint Columban. Nganong patron man nila, nganong diba gitawag sila the Missionary Society of Saint Columban? Nganong patron raman nila, nganong dili man na founder?
tungod kay ang Missionary Society of St. Columban kini gitukod man ni Father Edward Galvin nga sa later nahimo siyang obispo sa usa ka lugar sa China ug gitukod usab kini ni Father John Blowick. So ang founders sa Missionary Society of St. Columban dili si San Columbano, apan si Father Edward Galvin nga later on nahimo siyang obispo sa usa ka lugar sa China, o si Father John Blowick. So mao ni siya ang duha ka founders sa Missionary Society of St. Columban, Father Edward Galvin o si Father John Blowick. Unya ang ilang patron mao si San Columbano kansang kapistahan atong gisaulog karong adlaw. Busa sa mga Missionary Society of St. Columban, sa mga pari, sa mga madre, nga mga members ani, happy fiesta kaninyo karong adlaw. Unya, mapasalamaton gid ta sa presensya sa mga Columbano, ila man lagi dinhi sa tulukan nga simbahan sa Osamis. Kay dako kayo sila og kana bitaw contribution diya sa pagpakaylap sa lokal nga simbahan sa Osamis, diya sa pagtubo sa lokal nga simbahan sa Osamis, ila man lagi diya pod sa mga pagtukod og simbahan ug usab pag-adtos ka bukiran ug usab pagbilin gid og mga eskwelahan. Gani ako ning graduate man ko sa St. Matthew's High School diya sa Aloran. Nya kanang Aloran gitukod man na sa ang kana nga eskwelahan gitukod sa Columbano kapari. Ang founder mao si Father Robert Stack, may his soul rest in peace. Mo nang mapasalamaton kita sa mga Columbano nga mingtabang gayud sa pagpakaylap gid sa maayong balita, pagtabang sa mga kana bitong pag-adtos ka bukiran, paghatag sa mga sakramento, ug ilaban na gayud ang pagtukod ug pagbilin og mga eskwelahan. Busa sa mga Missionary Society of St. Columban, happy fiesta kaninyo karong adlaw. Pangigsuon ni Kristo uban sa pangiliya sa atong mahal nga nahan, nga gitawag natong misamiston nga Birhen Sakota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping o kay Dios les siempre bendiga.